Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Mohon, Taguluan, Misamis Oriental. Ato pangutanon ang atong mga kapaglaom dinhi sa diha nga gihimo sa Ginoo ang langit ug ang yuta o ang kalibutan. Naghimo siya sa tubig. Unsang adlaw gihimo niya ang mga tubig? Tara, mangutanan na ta. Gihimo sa Ginoo ang kalibutan, unya naghimo siya sa mga tubig. Doon naman ay unom ka adlaw gihimo niya ang tanan nga gihimo niya sulod sa kalibutan. Unsang adlaw niya gihimo ang mga tubig? Kabalo kag unsang adlaw? Wala na ba ko kabalo? Unsang adlaw niya gihimo ang mga tubig? Kabalo ka? Wala ko kabalo. Kabalo. Wala jud kay idea. Naghimo man na siya sa kalibutan, sulod sa kalibutan sa unom ka adlaw. Unya ang ikapito ni pahulay man siya. Naa siya adlaw nga gihimo niya ang mga tubig. Unsang adlaw? Na kay idea. Sa imong mga kwan nahinumduman or nabasa. Sa Pasko 25 sa December dili. Sabado man siguro, sir. Gihimo sa Ginoo ang kalibutan. Sulod sa unom ka adlaw sa ikapito ni pahulay siya. Naghimo siya sa tubig, sa mga tubig. Unsang adlaw niya gihimo ang tubig? Unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Asa ana nga mga adlaw niya gihimo ang mga tubig? Ay, wala ko kabalo. Wala jud kay idea. Wala. Wala kay idea kung unsang ang mga adlaw. Okay, ikaw dire pikas dire. Sir. Ikaw unsa mang adlaw gihimo sa Ginoo ang mga tubig? Friday Saturday o Sunday. Mga kapaglaom, ato na usab nakita ang tubag sa atong mga katawhag, mga kaigsuonan, mga kapaglaom dinhi sa Mohon, Taguluan, Misamis Oriental. Kung unsang adlaw gihimo sa Dios ang mga tubig. Makita kana siya sa Genesis chapter 1 verse 6 and 7. Unsang adlaw? Ikaduhang adlaw. Tuni ang balaan nga kasulatan aron ato masayran kung giunsa ni paghimo sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Gihimo niya sugod unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat nga adlaw, ikalimang adlaw, ikaunom nga adlaw, ug ang ikapitong nga adlaw mipahulay ang Ginoo sumala nga makita sa balaan nga kasulatan. Gikan dinhi sa Mohon, Taguluan, Misamis Oriental, awing indino alang sa Bible Beats.